Katuwa, yung pangutana ko sa'yo ba, what if lang naman 'no, kung manguyab ko sa imuha, pila man ka percent akong pag-asa? Pass? Wa jud asa di ay. Ah, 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 ha? Early pa kayo na so, getting to know ge getting to know each other pa 'no? Ah. Uy, eh, mao gani ako ra gani gi-advance ginabi ka na ako nga advance kani mga gipangutana lang kita na mao lang ni pass ka, pasa ka. Ay natadol, buguyang angkol oy. Ah. Bitaw, ma'am advance jud ni ma'am. Kay ako ang akong advance ma'am, imo ra kong pasahon puhon. Una kong advance. Kung makaabot 500 viewers, abot koy nag 1,000 ron tanaw na ron. Guys, tanaw mo guys kay tubagon yang pangutana guys. Basta maabot ko ng 500 uptime taw ninyo diha. Dito ma'am Chris 'no? Alam mo ma'am, anong gusto mo sa lalaki, bad boy? Ako, anong gusto mo sa lalaki, may pagka-bad boy? Unsa mo simple? Ah? Kaya kung bad boy ra ba kanang iya na kung passion gud nga murag bad boy siya, nana ba? Lapit na, lapit na mama, tubagan na mama. Ah, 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 ah. Hala, baga gina basta makipag-asa, basta tay pangutanan ko, what if manguyab ko si Muma, pila ka percent? Wa kalimot kay ko ako kalimot oy. Sige na taas pa. Unsay ganahan mo ma'am? Unsay ganahan mo ba sa mga lalaki ba? Nay pagka-bad 500 baby. Tumaga ko ma'am. Tumaga be, tumaga be. What if manguyab ko si Muma? Pila ka percent akong pag-asa para pila ka percent akong pag-asa? What if ba manguyab ko nimo 'no? Manguyab ko ana, anya pila man ka percent akong pag-asa? Lain na, batia naman mo, eh. Paasa naman sila. Balik kay bawal man na siya. Iyasag masakitan ko guys, okey ra kung masakitan ko ang importante makaibaw ko ba. So, mao to ma'am 'no, what if manguyab ko nimo ba? Na kay ko'y pag-asa, mga pila siguro ka percent akong pag-asa nimo, pila ma'am? Hapit og 600 gani ma'am, oh. Ah, ah, kumbaga ma'am atay katawan, sante daw ikatawan ikatawan mo ko nimo ma'am. Pila ka percent akong pag-asa ug manguyab ko nimo ba? Hmm, hmm. Karon pila pa ka percent karon? Pila pa ka percent akong pag-asa? 50 asa. Puwede mo i-trade?
mo decrease ma'am, no? Yeah, 50 bantay ka, ha. Giting to know each other pa beta, no, pero di ko mosugot 1 year pud ang imong getting to know each other oy, lain na po ng 1 year. Dayo ra kayo na, eh. Hala ng blush si ma'am. Gi ma'am gikilig ako ma'am, gikilig gikilig ba ako. Ah. Wa ko magtuo, basig damguhon pa ningon. Ah. Dili, magdepende man na gusto kuan ma'am, magdepende na sa tong kuan ba kanang mga tao ra man gyud giagad na to ana ma'am, mga tao ra gi kuan tan-aw ba gyud sila. Bitaw, ikaw ma'am, unsa gyud pangitan nimo sa kalalaki jud? Di ako sa kang interviewon sa kanako, mura ka nang-apply trabaho ba? Ah. Aron ikaw na pud sulod mangutanan nako. Sige, unsay ganahan nimo sa kalalaki ma'am? Hi, what is your motto in life? Ataya do di man mo naminaw ka na ko ma'am? O unsa day pangitan nimo sa kalalaki ma'am? Hala, hilumon ba ko sa personal? Ah. Ma'am, ug moabot ni 1K ma'am, sugton ko nimo ma'am. 1K viewers. Buguya pa ng ubang nananaw. Ug maabot ko og 1K, sugton ko na ko nimo. Nalipong man ko, eh. Hmm, anemic jud ko ma'am. Okey ra manimik basta ikaw akong gipulawan. Unsa gani gipangitan nimo sa kalalaki gani? Hilumon? Hilumon ra? Lain man ang hilumon ma'am kay sekreto man naglabok. Ah, so unsa jud og panangitag na kay mauyab nga laki, unsa may ganahan nimo sa estado sa iyang kinabuhi? Unsa man? Dato, pobre? What? Ah. Mudan, depende yan pag depende naman sa pagpaningkamot 'no? Imong mga pamilya dili istrikta? Ah. Hmm, ay paminaw na kung masabot kus pamilya nimo ma'am. Kay naong tan pa lang nila sa akong naong, alam mo na, "Ha? Unsay trabaho na tambay? Unsay trabaho na?" Mao to sa kuan ba, tong nag-viral sa TikTok ba? Ayun kay istrikto, kana sakto man naman tay respeto. Basig asa imong mama diya ma'am? Dan nabe magkikilala ko be. Akong anaron imong pamilya oy. Anaron ako imong mama para manage siya sa akong naong ba. Ah. Para maanad si mama ba. Magila-ila sa aming mama. Si mama 'no, asa mama nimo ma'am? Asa mama nimo? Naminaw diha?
Ma'am, screenshot yung cute face ko. Hindi, ma'am. Pero sumama nimo na, sumama nimo diha, ma'am. Wala diyan. Sugton na ikaw nimo, ma'am, gaan jud ka na kog yuta lagi. Hmm? Gani ka na yutas ko ba? Yutaan mo gud ko, ma'am, yutaag ko. Ah, ah, unsa man? Dili, ma'am, dili na diskarte na ko, ma'am. Joke lang ko, ma'am, kay kuko gud na day ikaw kuno yutas ko. Hala, ma'am, seryoso na lagi karon, ma'am. Expired ka, ma'am. Expired na ba ko nimo, ma'am? Wala di ka malipay na kulay. Pakatok di kulay. Dili man pakatok ko agad. Dapat, ma'am, ako sa gamon sa kunimong kalipay. Nalipay kanila dapat mas malipay jud kanako. Ah, ah. Expired na ba ko nimo, ma'am? Expired ba? Kana kung nanay kuan ba kanang murag hatag og gana ba? Basta mo trabaho ka, iya makanuna kaniya. O to, gana kay kas trabaho mo na expired, ma'am. Ah, mo na expired, ma'am. Mo nang ikaw, ma'am, come-on ka na kung expired. Expiration ka na, ma'am. Gamon ka na kung expiration sa akong kinabuhi para magsigi ko gana sa trabaho, ma'am. Ha? Pwede gamon di kang expired, ma'am. Mm. Gamon di kang expired sa akong kinabuhi ba. Para akong kinabuhi, ma'am, is nakoy murag goal ba? Goal sa akong paglihok-lihok diri sa mga tag-adlaw. Ikaw kung ginuhuna ana ba? Ha? Ay, kulba-kulba. Ikaw ra po na nakulbaan. Ako gani makulbaan, ma'am, kay basig ang ending ani, ma'am, bati. Unsa na sim? Ah, ah, ah. Bitaw, ma'am, gamon na akong expired, mama. Gamon ti kang expired. Ako i-post sa TikTok, mama. Ga screen record ba ako, ma'am? Tagti ka. Ay, kabalanta. Blooming kay ka, ma'am. Oy. Basta, ma'am, gamon ti kang expired, ha? Expiration sa akong kuan. Akong kinabuhi, ha? Gamon lagi ka na ko lagi. Gamon ka na kung ikaw yung gawin kong energy ball ng aking kinabuhi. Ayaw i-change ang topic. Huwag mong i-change yung topic. Oh, nagpa-register ang mga mo gani. Ya, na-register ako. Hapit na ko ma-registered o kulang pa. Hi guys, don't forget to follow Ma'am Chris and
Also me, kung nalingaw kayo sa akin, kung nalingaw lang kayo ha, and don't forget Ma'am Chris, ma'am, bitaw ma'am, unsay gamit nimo ma'am, gluta ka ma'am? Basta mao lang tumama, basta mao tumama kanang mao to yung imong kuano, ang imong ipangita sa lalaki kay hilomon, unya unsa ba 'to, unya kuan, unsa to kanang og libog na daan, ato ayan na ko nay kuan di ba nga, ayaw ko ng style ng guys, wala talaga. Hindi siguro tayo bagay sa pananaw nila ma'am, pero mas ato yung bagayon ma'am 'no? Sus ma'am 'no, og kita'y mahimong destiny ma'am, okey ra ka ma'am, okey ra ka. Wala pa ug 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 ma-destiny ta mo tuon ako, pero wala pa man ko makakita sa akong destiny. Basig ikaw na akong destiny ma'am. Taas ang suwang nimo kuloy. Taas bitaw og suwang bitaw si balik-balik. Ayaw niyo gisinggit guys, kay hibaw naman kuha na nga taas kog suwang. Ah, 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 ah. Uy Ma'am Chris, ngano ka di Ma'am Chris? Tubagin mo naman ako, wag kang ay nagkalipay ang viewers, dili ka malipay nako. May klaro gini. Ikaw may klaro diha kay ako dili paminaw nimo binuang ning kwa pero seryoso na ba yan, eh? Kinasing-kasing ba yan akong pag-istorya sa imo, ah. Shoutout kay Chris 'no? Bitaw Ma'am Chris, unsa tanaw nimo nako dayeg binuang ko, unsa ni? Dili ko seryoso sa pag talking about you. Why bot-botay? Maldito bitaw ko, ma'am.